Adunay usa ka dalan nga daw matarong alang sa usa ka tawo. Apan ang katapusan ni ana mao ang mga dalan sa kamatayon. Proverbio 14, bersikulo 12. Busa si Hesus miingon, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaabot samahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14, bersikulo 6. Mga kapaglaom, welcome sa atong programa, Ang Dalan sa Kinabuhi. Karon nga takna atong hisgutan ang unang bahin sa paglakaw sa dalan nga may kahadlok. Ang pagkahadlok usa ka normal nga emosyon sa tao. Ug adunay lain-laing gikahadlokan ang tao nga dili magkapareho sa gikahadlokan sa uban. Bisan pa usa kini ka normal nga emosyon sa tao, kung kini dili maayo ang pagdala, makahimo kini nga makadaot kanato. Ug kung kini maggamit sa insaktong katuyuan, aduna kini ikatabang sa atong kalambuan. Niining unang bahin sa atong paghisgot sa kahadlok, atong susihon kung sa unsang paagi kini makadaot kanato. Tungod kay ang kahadlok usa ka pagbati, may sitwasyon nga moabot kini kanato nga dili mapugnan sa atong hunahuna ug mao na hinuon ang modumala sa atong mga desisyon bisan may dakong kulang sa pagsusi sa kamatuoran o pundasyon kung angay ba kining kahadlokan. Kung dili na kini madumalahan sa atong hunahuna, mahimo kini nga makapawala sa atong maayong panghunahuna, mupabugnaw sa atong kadasig o mupugong kanato sa pagpadayon sa angay natong pagkabuhaton. Tagaan nato kini og hemplo. Tungod sa imong nadungog sa mga balita nga adunay daghang namatay sa COVID-19 ug usa kini siya ka klase sa virus nga dali lang motakboy sa uban, miabot sa tao ang kahadlok niini. Insakto kini nga pagkahadlok. Apan, miabot sa imong kinabuhi nga aduna kay gibati sa panglawas o gikinahanglan nga ipatan-aw sa doktor didto sa ospital. Wala na lang kamulakaw, bahala na magkagrabe ang imong balatian tungod kay nahadlok ka moadto sa ospital. Ang hinungdan, tungod sa imong kahadlok sa COVID-19. Kung sutaon lang unta ang tinuod nga sitwasyon, walay angay ikahadlok sa pagpalantaw sa doktor diha sa ospital tungod kay adunay mga pamaagi nga mahimo nga ang COVID-19 dili mo takboy kanimo. Ug gani ang ospital nagahimo pod sa mga pagbantay niini. Usa ka pahinomdom sa Dios alang sa iyang kaanakan nga mabasa sa Isaiah 41:10, ayaw kahadlok, kay ania ako uban kanimo. Ayaw pagtalaw, kay ako mao ang imong Dios. Panigunon ko ikaw, oo, tabangan ko ikaw. Oo, ituboy ko ikaw sa tuong kamot sa akong pagkamatarong. Mga kapaglaom, sa atong paglakaw sa dalan sa kinabuhi, mahimong kabahin kanato ang pagbati sa kahadlok. Aron dili kini makahatag kadaot kanato, atong sutaon kung insakto ba ang pundasyon sa desisyon nga atong pagabuhaton ug dili gumikan sa atong pagbati nga pagkahadlok. Adunay daghang nasulat sa Biblia nga makapaabli sa atong hunahuna aron ang kahadlok dili modumala sa atong kinabuhi. Sa ani nga paagi, wala nato kini gitugutan nga makadaot kanato. Busa, atong hinumduman ang awit ni David nga nagaingon, ang imong pulong maoy lamparahan sa akong mga tiil ug kahayag sa akong alagianan. Salmo 119:105. Kini si Pastor Victor Navarro mag-ingon nga naara sa atong pagpili kung unsa nga dalan ang atong subayon ug hinaot. Ang dalan sa kinabuhi mao ang atong palabihon.